Maayong gabi mga night watchers, kumusta ang matag usa? So before ta magsugon magampo sa ta. Langit no namong amahan Lord, daghang kay salamat Lord sa kahigayunan ug aniyan usab kami magatuon sa imong pulong. Ug salamat sa imong makanakan Lord nga naminaw karon orasaha. Lord, ablihi among huna-huna ug kasing-kasing para mas masabtan pa namo pag-ayo ang imong mga pulong. Ug amo kini maikinabuhi Lord hangtod sa hangtod. Salamat og Dios ug kining tanan akong gitugyan diha kanimo. Sa pangalan ni Jesus, amen. Ug usbon ko maayong gabi tanan no. Ug mangutan ako sa matag usab. Kinsa may nangandoy og kalinaw sa pamuyo o maayong paglawas matag adlaw. Sukit ang tanan no, nangandoy taan ang mga butanga. Siguro walay tawo nga wala nangandoy sa maayong pamuyo, maayong paglawas matag adlaw. Gawas lang siguro sa mga buang-buang, no? Wala gyud sila mangandoy yan ang mga butanga. Apan kini mga butanga, mahitabo lamang kini kung naatay pagtuo diha sa Ginoo. Amen. Nga maoy giingon diha sa Hebrews 11 verse 3. Pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Og ang makita gihimo gikan sa mga butanga dili makita. So nasabtan nato ang tanang butang aning kalibutan nga atong gipangandoy mahitabo lamang kini kung naatay pagtuo sa Ginoo. Apan kung wala tay pagtuo diha sa Ginoo, imposible kining mahitabo sa atong kinabuhi. Mo nining kagabion, doon na lang ko'y tulo ka puntos nga i-share sa matag usa. Kung unsaon nato para makabot nato ang atong gipangandoy sa kinabuhi. Una, kinahanglan nga naatay pagtuo. Ingon diha sa 2 Corinthians 5 verse 7. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Kasagaran manggod sa ato murang dili nato masinati ang mga butang nga atong ipangandoy sa kinabuhi tungod kay huyang ang atong pagtuo. Aya manggod ta motuo kung makita na gyud nato ang mga butang nga atong gipangandoy. Wala tay pagsalig sa Ginoo. Mas musalig ta sa atong kaugalingong pagtuo. Kay sakuptan unta nato ang plano sa Ginoo para sa atong kinabuhi. Ang ikaduha, basahon nato ang pulong sa Ginoo. Nga mao'y giingon diha sa Joshua 1:8. Ayo gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug magkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini. Ug magmauswagon ka. So klaro kaayo ang giingon diha sa pulong no. Kinahanglan atong tun-an adlaw o gabi. Kung kini atong sundon, mauswagon ta sa pagtuo diha sa Ginoo. Kung kini atong ikinabuhi, kay ang mga butang nga atong gitinguha o gipangandoy sa kinabuhi, diha lamang makita sa pulong sa Dios. Busa atong basahon sa tanang panahon ang pulong sa Ginoo. Ug ang ikatulo, magampo ta sa tanang panahon. Nga mao giingon sa Matthew 21 verse 22. Kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong gipangayo pinaagi sa pag-ampo. Siguro nakaingon ta sa kadugayng panahon. Wala pa gyud mahitabo o
maabot ang atong gitinguha sa Ginoo. Igsuon basin kung wala ta nangayo sa Ginoo. Igsuon walay laing solusyon para madawat nato ang atong mga pangandoy sa kinabuhi, kundili pinaagi lamang sa pag-ampo. Igsuon dili ta muundang sa pagtuo o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga makabot nato ang atong ipangandoy sa kinabuhi, kundili padayon, kundili magpadayon, padayon yun ta sa pag-ampo. One day madawat ra gyud nato na ang atong gitinguha sa atong kinabuhi. Sa igsuon padayon lang, no? Ug maayong gabi sa tanan. O mag-ampo ta. Langit no namong amahan, Lord, daghang kay salamat sa imong mga pulong, nagapahinumdom na usab namo Ginoo, ug unsaon namo pagkinabuhi. Nga napasintro lamang ang among pagtuo diha kanimo. Lord, pasaylo kami, Lord, sa panahon nga huyang among pagtuo diha kanimo, Lord. Pasaylo kami Ginoo nga nay panahon, Lord, nga dili namo mabasa ang imong mga pulong. Unta, Lord, diha lamang ang solusyon sa imong mga pulong. Solusyon sa among mga gitinguha ug gipangandoy diha kanimo. Tungod kay nagitinapulan kami, Lord, sa pagbasa sa imong mga pulong. Pasaylo kami Ginoo. O diha lamang namo makita sa imo ang pulong, Lord, ang tanan namong gitinguha. Busa, Lord, tudloi kami nga amo kini makikinabuhi matag adlaw ang imong mga pulong. Ug mainampuon po kami, Lord, sa tanang panahon. Tudloi kami Ginoo na sa tanang panahon, Lord, mag-ampo kami para matuman ang among pangandoy diha sa imo ang Ginoo. Ang kalinaw ug maayong panglawas pinaagi lamang sa among pagtuo o pag-ampo diha kanimo. Salamat Ginoo, hikapa ang matag kasing-kasing sa wala pa kasabot sa imong mga pulong. Ug hikapa ang kasing-kasing, Lord, bag-oha among hunahuna. Ug sugod karon, Lord, abli among hunahuna para padayon kaming mutuo ug padayon kaming magtuon sa imong mga pulong ug mag-ampo sa tanang panahon. Salamat Ginoo, kining tanan akong gitugyan diha kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Maayong gabi sa tanan.